Sangalan samahan sana kog sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ni anata sa ika 8 nga nobinaryo nato sa pagsaulog sa pista sa atong segunda patron ang Birhen sa Santo Rosario. Nining atong ikawalong nobinaryo, atong itubo'y nga tos Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria nga makabot o taang tinuod nga kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan. Labi na gid nining nagpadayon rong mga gubat sa Russia o sa Ukraine nga nakadamage na kay sa kalibutan. Punan pagidaan ni rong bagong ni ulbong gubat sa Hamas Palestinian o Israel nga mga gubat. Grabe ra ba kay ning gubata kay why pili ang pagtira sa missile sa taga Hamas ngadto sa Israel hasta ang mga civilian territories gipangtirahan. Daghan ang patay ng mga civilians, apil pa mga duha pa to ka Pilipinos ang gi-declare na confirm na patay. Arang-arang ning Russia kay sila na may gubat-gubat ang mga military, ang kaning sa Hamas o sa Israel, ang Hamas nga ning atake, mga civilian apilo nila og tira, kidnapon, pamatyon, i-hostage. Grabe yun ang harassment pa. Muna, kinibunga ni sa mga yawanon nga mga influensya niya kinahanglan ni nato yampo, dilita kamahay sa mga tao kay igo rang gibiktima si yawa. Gisabong rata, imbis nga gimahaltas Ginoong mga anak ta ni Maria kitang tanan. O kining Israel, ang sentro ani mao ang Jerusalem, ang Holy Land nga mao'y atong gitudlo nga dito si Kristo na tao ug namatay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasayloa ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nagsuti kamugdautan, mahitungod kanako, matod sa Ginoo. Apan miingon kamo, unsabay among gisulti, mahitungod kanimo. Miingon kamo, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubo kita sa atong gibuhat. Sumala sa atong nakita, ang mga mapahitason mao hinuon ang bulahan. Wala lamang muuswag ang daotan, kundili gihagit pa nila ang Dios pinaagi sa pagbuhat og daotan, ug wala sila maunsa. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo, nagsultihanay, ug ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon, diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila mahimong akong katawhan, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayud sila. Kaluyan ko sila sama sa amahan nga maluoy sa anak nga nagalagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa daotan ug sa nagalagad kanako ug wala mag-alagad. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug daotan sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisyo sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga nagalaong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagalaong sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa daotan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-ubang sa mga walay ulam, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo sa adlaw o gabi. Bulahan sila nga nagalaong sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ting bunga, ug ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila
sa Ginoo. Dili ingon nini ang dautan, dili gayod. Sama sila sa tahop nga palirong sa hangin. Kaya ang Ginoo nagabantay sa dalang sa matarong, apan nagalaglag sa dalang sa daotan. Mulaan sila nga nagamaon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, Bay, pabaylo akog tulo ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayud akoy ikadalit kaniya. Kun pananglit tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akog sa muka, gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na og dili na ako mubangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mubangon og muhatag kanimo pan, apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay o pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, o siya nga mangita makakaplag, og ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak og bitin kun siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag sa inyong mga anak nan ang amahan nga atoa sa langit labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang pinakauaw gyud nga atong hunahunaon nga buhaton mao gyud ang pagpangayo. Pero niya sa Ginhinoy uban dinhi nga kanang digid mauaw mangayo, no? Pero kasagaran gyud nato, generally speaking, digid ta ganahan mangayo. Ilingay mo to pa di na ganahan ka mangayo.
Muna nga, kining pagpangayo, usa ni sa mga sana expressions sa humility, pagpaubos. Kada bang muangkon ta nga wa tay mahimo, mo nang nangayo ta. Kanang pagpangutang mao na siya'y expression of pride. Kana bang magpakanaata dayon tag saad-saad nga sunod buwan, sunod sweldo, kining akong bonus, ana ato i-garantiya, garantiya ba? Hantod managaway na lang kay kapila na lang ni sumad tuig wa lang gyapon kabayan. So mo na si Kristo wa gyud magsugo nato nga pangutang kamo ang iya gyud pangayo. Nga dili ra ba pangayo nga unsa-unsa pabaga gisnaon. Ningon diri gibalibaran ba? Hindi na mo bangon ang imong higala aron mo hatag ni mo bisag unsa tungod kay higala mo. Ni bangon lang siya kay wa jud ka pulig sigig pangayo, wa kam hunong gisamukan ba? Amo ra gyapon. Pero saad ni Jesus pangayo gyud aron mo makadawat. Pero kung atong tan-aon ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, dinhi sa atong ebanghelyo ba? Niingon diri pagsulti, pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug muingon kaniya, bay, pabaylo akog tulo ka bukpan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud akoy ikadalit kaniya. So kining pagpangayo di ay duha sad ni ka klase. Dunay dautan, dunay jusnon. Unsa may dautan nga pagpangayo? Kanang magsigit tag pangayo para sa atong kaugalingon. Kana evil asking na siya. Kana bang para ra gyud imong kaugalingon? Muna uban dinhi akon sige agingon kana magsigit pangayo nato dinhi nga nanay schedule ba? Nana sila schedule sa pag-anhi. Ako ginang ingnon, kanindot untag makat-on mong panghatag. Kaya ang pagpanghatag, maoy tuburan sa grasya. Pero magsigi kag pangayo para sa imong kaugalingon, unya di ka manghatag, ang resulta, disgrasya. So kining pagpangayo, nagihimong example ni Jesus dire, nangayo ang usa ka tawo para sa iyang nanginahanglan nga higala nga nag niabot sa iyang balay pasabot naa sa iyang poder pero nanginahanglan na timingan nga wa sad siya iya karon siya maoy nangayo ngadto sa iyang mga silingan para niining higala nga niabot sa iyang balay nga gigutom. Kana nga maong pagpangayo mo nay Dios noon. Kana bang mangayo ta para sa kaayuhan sa katilingban. Sama ni atong misa, 'di ba pag introduction ato, mangayo ta sa Ginoo kalinaw aron mahunong ang gubat sa dito sa sana Israel batok anang sanang Hamas Palestine. Ang gubat sa Russia o sa Ukraine. Wa man ta kaanha aning mga lugar pero miilata nga ato silang mga igsuon. Usara ang nagbuhat nato ang Ginoo. Nya karon gidisturbo siyawa ang mga hunahuna, gipamutangag garbo imbes ang ilang mga kwarta o ang ilang mga kaning katakos gamiton sa pag build sa katilingban, sa pagpatubo, pagpalambo sa katilingban, gigamit na noon ang mga armas pag patay o pagdaot sa katilingban. Yawan on kini nga influensya. Gikonobe, lingay mong tupad. Inaon sa imong gigamitas kwarta para sa inyong kural o para sa paghatag o agianan sa inyong silingan. Gikonobe, pamungita na. Kay perti ra ba natong makagasto para lagi ligunon atong kural pero ang silingan wa nay agianan. Perti natong makagasto og pananom sa yuta pero dili nato paduulan og tawo
atong kuralon, pusilon pagyod og modool ang tao kay private property. Mas importante ang bunga sa akong tanom kaysa taong gigutom. Muna og mangawat mo, pusilon tagyod mo. Anak. Basig inanat ah. Basig purti na tong pamalit og mga alahas og mga nindot nga mga gadgets nga gibutang na to sa atong balay. Unya nga atong silingan wagi na to mapalit bisag lima na lang ka kilong bugas aron ipakaon nila anang buwana. Makatabang-tabang og pakaon nila anang buwana. Hangtod na lang hinoong gilungkab ang imong balay, gikuha ang imong alahas og sa kato giprinda siguro to gibaligya nya imong nasakpan gipapriso nimo gipabunog paginimog maayo nasuka in tao niya ang gikaon niyang pagkaon nga halin sa imong alahas. Unsam na sakto na mao na mao lagi akong giingon kada bang ang ato na lang kaugalingon ba nahunaon. Gusto tang mulampo sa pag-eskwela, gusto tang mulampo sa pagtrabaho o sa negosyo, paras kaugalingon, paras akong kaugalingon, paras akong mga anak, paras akong mamag, papa, paras akong mga igsoon, kutob na lang gidiha ang atong hunahuna. Luoy kita. Muna din sa atong parukya, sa atong pagpangayo sa Ginoo, pinaagi aning pagpamaligyag slats, gi-appeal gid nato ang tanang mga taong nanginhanglan, ang tanang parokya nga makaya natong tabangan, ang tanang communities nga naa sa simbahan o naa sa gobyerno nga kaya natong matampuhan sa atong pagpaambit. O nang wa tay limit dinhi, wa ta maghunahuna nga para ra gid ni ato, para gid ni sa katilingban. At ang nangutana ko sa Ginoo, Lord, muragwa na may additional nga DSAP. 66 naman lang ni kabuk DSAP. Wa pa may additional. Ngayon na yung Ginoo, sige lang yung pangayo. Sige lang yun. Na magipanahon nga wa kay halin na dako-dako ko sa na DSAP. 500,000 ko na. Pero sige lang yung sangyaw. Kay ako na lang mahibawang mutok-tok sa ilang kasing-kasing. Sige lang yung sangyaw. No, muna, musangyaw dyan ko ninyo na naapatay available na slots. Samahan, ganahan mo maminaw. Para sa mga Diyos noon, ganahan kayo mo maminaw. Ang mga yawanon, manalipong yung mo sa inyong dunggan. Ani. Pero sige lang, okay, ragya po na siya. Kaya, wak man sad ang Ginoo maglagot ninyo, nga di mo mupalit. Naluoy lang ang Ginoo, no? So, karon ang atong update sa Holy Pads, sa Holiness, Peace, and Divine Salvation para sa National Retreat sa mga pari, nga 3,000 kapari. Dili ni para ako lang ha, mo apil masad ko aning maong retreat para ni sa inyong mga pari, tibuok Pilipinas, nga mo apil ni ini. Tabangan na nato sila. Nakahali na ta o niabot nag 48,947 slots ang atong halin. Oh, pakpak. Naapay 51,053 slots na tag 100 pesos per slot. Sige lang jud kog tuktok sa inyong kasing-kasing. Kay audili day. Sige lang jud kog pangayo. Ang Ginoo mo ay mutuktok sa inyong kasing-kasing. Kung maminaw mo, muhatag sad mo. Nya, kining atong IMMIG or Mother Mary's Enriching Graces para nis ato karong umaabot nga pista. Karon na ning Sabado, ikawalo na godong nobina. So, dool na lang kayo ni. Nanatay halin nga 12,820 slots. Naapay 7,180 slots na available tag 100 pesos per slot. Oh, pakpakya po. Salamat kayo. Kining atong DSAP or Divine Solutions and Prosperity tag 500,000 pesos ni siya nga investment slot with 25% per annum nga interest. Nya
Natay gamay problema kay ang narimit sa 66 pledges or 66 slots, 38 slots pa. Nya, nimbalibad man ang duha man ni kabangko ato, no? Ang Metro Bank o ang Land Bank, nibalibad na ang Metro Bank nga dili na mudawat sa kaning dagko ang amount bakay na naamla na na anti money laundering violation na ang atong amount mo nang dunay ni remit og equivalent to 2 slots the other day gi reverse sa Metro Bank. Mosabot ra pud ta kay palisiya man gid na sa bangko. So gibalik ngadto sa remitter. Ato lang iampo nga maka-open dayon ta og parish account na nagi-work out na ron sa atong in charge si Sister Hinara, nilang Brad Luloy, Brad Bernardo, kay aron maka-open ta og parish account. Kay aka ni mangong akong mga accounts personal ang ako ning account na wap ako diri nga atong gi paggamit sa parokya. Pero ang parokya na nagmonitor ani ha, dili na ako yung nagmonitor. Unya kuan mag-open pa ta og parish account. Muna, kun do na ninyo imo remit kamo di pa may 28 nga nag-pledge, 28 slots og mo remit mo or naabaroy ganahan ninyo mo appeal ani atong investment slot. For the meantime, gamita lang sa ninyo ang sa Land Bank. Kaya ang Land Bank, doon na pa'y gamayng liwi nga gihatag na to tungod kay ni sabot-sabot rapot sila sa atong kahimtang ning hatag sila gamayng allowance until na maka-open ta. Kaya in process naman ang atong pag-open o parish account sa Land Bank o sa Metro Bank. Hopefully, ma-granted ta. So kini siya pasabot nga nibalibad mang bangko pasabot na agay ng hatag niya in good faith maning ato og maapil tas ilang balaod nga di nakasood pailob lang punta muagi ta sa maayong legal nga proseso. So salamat kay ninyong nang hatag kay gituktok mo sa Ginoo, pero kung magpabungol-bungol ta doon agay ngilad nga consequence. Muna diri sa atong unang pagbasa ang mga taong pagarbuhon matod pas Ginoo nagsigig ingon, ah di tamutuan ang Ginoo tanawa rago ng mga daotan milambo man kita noong magbinuotan na ay nagbinuotan ni ot-ot man, pero matod pas Ginoo panganda mong mga daotan kamong nagsigi o bugal-bugal nako, kamong dili maminaw nako pagbantay mo. Matod pas Ginoo, mura unya mo dagami nga sunogon. Sunogon og mahanaw gyud mo. Samtang ang akong ang katawhan nga miila kanako og mitahod kanako og naminaw kanako, matod pa niya, musidlak didto sa iyang gingharian nga gitagana. So kining atong gibuhat dinhi mga igsoon kaning paghinatagay, pulos-pulos kini siya kahimanan or agianan padong sa langit. Gilingay mong tupad, nasugot kag sunogon. Kanang wa mo lingi, sunogono na na. Lingi ba, ay na mo sugot ba kag sunogon? Muna, og digi ka mo sugot nga sunogon, paminaw sa Ginoo niya. Og digi ka mo sugot nga sunogon, palit yung slat. Usa na sa mga pamaagi. Usa na sa mga maayong paagi. Pero magsigi na taggubat, magsigi na tag-away, magsigi na tag-pinatyanay, sigi na tag-sinawayay, kana mga sunog na gintaana. Bitang gabi, nagsigong ingon, Lord, may tag-mahurot dayon eh, kay nahanar ba ta kay may mo partial ani walo na malanggit o unom na malanggit ni kaslats ang kuwang sa disap ing Ginoo, relax lang ikaray magsigig sulti ako na lay manuktok nya ang Espiritu Santo maoy mo dasig nila nya di ra ba jud ko ka identify kay akita ba
Diba? Daghan na ginihigayon. Naa kay tao nga imong gilauman nga mutabang nimo pero dili di ay mutabang. Bantay man ha? Oh, kana bang imong expected nga tao dili mutabang. Pero ang kana nung unexpected mao imutabang. Pasabot matod pas Ginoo, ayaw gyud og hunong, persevere in asking. Ayaw hunong sa pagpangayo. Kung dili man kining tawhana mo iagianan sa imong gipangayo, di apay lain na akong tuktukon. Muna, karon ang namalit aning atong disap, dili kayo usual nato dinhi. Kay katusang mga usual na, ana man say namalit, pero ang mga usual bunog na sa tingali kayo. Bunog na kayo ba? O nang dinal na sila, sa lahi na lang na, murag bunog naman kayo. Oh, depende na kina sa atong pag-view, aning kinabuhi ah. Ay, kanabita magsigig anhi din eh. Akong sa nang ingnon, bunog naman kayo minin yun. Anhi mo magpunsisok, so, saon manggol pa din. At tumis lang, hindi gimi kasiguro. May nidinis imo, kayo makasiguro, gud mi. Ani ingon, rasa ko sa kong gagalingon. Lord, manghatag ko ani, total imo man sa ming gihatagan. Maingon din kinoigsood na kung resulod, correct. Maingon din yung usas ato, ubat sa ato mga staff. Ikaw pa din ba? Imo lagi ng bugal-bugalan ang mga ayo. Unya dito, imo ra din tagaan. Imo pang inon, panguli mo eh. Panguli mo. Nya, imo din tagaan. Mura dyo kag inahan na nagbalibad pero gatunol. Ay, ako ra man ang baba nga, kumidya-kumidya, pero akong kasing-kasing naamang yun sa pagtabang. Bisag unsa ka pa, maging sino ka man, mamahalin kita. No, gina. Ay, diday. Muna ang Ginoo, mga buangon kita, pero mangayo na ta, labi nagdita mo undang og pangayo, iya gitang tagaan, mausa na ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria. So, inaot unta, maliwat ta nila, kay makatagamtam sa ta, sa kabulahanan, dili para sa kaugalingon, kung dili para sa katilingban, para sa simbahan na atong gimahal o gialagaran. Ito karong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsuon ang atong maaghop o yamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip ng mga grasya sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad ng mga sala sa katawhan, may pahibalo o midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario o tungod niini nabag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikawalong adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo, nga maoy arka nga buhi, diin anaa ang mana sa himaya. Ang tiyan mo nga maoy maanyag o yamot nga saud, nga gitiguman sa mga yamog sa langit. Ang tiyan mo nga maoy santos nga sudlanan, nga nahimutangan sa labing bililhon nga hiyas, nga mao si Jesus. Ang tiyan mo nga mao'y paraiso nga maanyag, nga gidayan-dayanan sa mga rusas sa labing hingpit nga pagkaputli, taliwala sa maidlot nga mga tunok sa kasakit diha sa pasyon o kamatayon sa imong mahigugmaon o yamot nga anak o mga liryo nga walay katapusang kahayag diha sa kasilaw sa iyang mahimayaong pagkabanhaw. Itugot mahigugmaon o yamot nga inahan, nga ipanamko namo sa among kalag, ang bulahan o yamot nga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus, pinaagi sa usa ka matuod nga pagbasol sa among mga sala,
ug mataw siya tungod sa pagdawat namo sa grasya nga maoy bunga sa usa ka matuod nga pagpenitensya. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Berhen sa Santo Rosario. Palihog manindo. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kita ug magmainampuon sa kanunay, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gumaong amahan, dungga among mga pag-ampo. Ang mga taong aktibong nanarbaho, magkat-on nga ilakip nila ang pag-ampo diha sa ilang pagkugi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gumaong amahan, dungga among mga pag-ampo. Nga mulahutay kita diha sa pag-ampo, bisan pa man kung nawad-an kita gadasig, tungod sa mga kaalautan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gumaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ihiusa sa mga masakiton ang ilang mga pag-ampo ug mga sakripisyo, uban sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gugmaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdon Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gugmaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong magiplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, mahigugmaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-lain hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gumaong amahan, dungga ang mga pag-ampo. Nga ang mga matuhong mitaliwana, mabanhaw uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Berhen sa Santo Rosario, may gugmaong amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Tangtanan, O Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo na kami nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosario sa Bulahang Berheng Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot, kumakabot sa ilang isaad, inaagi ni Kristo among Ginoo. Oh,
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kaposlanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o batar. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay o matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa pag-ingon. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, pasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabalhaw, si Kristo bubalik niya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Heso Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo o sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, ani a nagsimba dinhi, o ang nagsimba diha sa online ng mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kini. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, magagak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa divine abundance. Mudaghan ang atong grasya. Kung sa may buhaton, magsigitag pangayo para sa kaayuhan sa uban. Para atong itabang sa uban.
So salamat sa mga mialagad nato karon nang hatag sa ilang time, talent og treasure labi na gyud sa atong mga pilgrims ang Cofradía de San Vicente Ferrer Group 8 ang atong singer paambit kanunay siyang time og talent si Brad Rene si ang atong salmista Sister Emma Rosel ya atong lectors sila si Sister Catherine Alfonso og Sister Raquel Jacobi ang ato sang mga nihimo sa formal offerings pinanguluhan sa bread and wine offerers nga mao ang Nanay Kunsing, Sasing and family. So masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Unya karong hapon human sa atong ikawalo nga nobinaryo sa alas 6 sa gabi sa main novena himuon nato ang Grand Motorcade. Matod pas pag-asa karon kuno sa to 90% muuwan. Og ma 90% muuwan inig ka Sabado 100% muuwan sa ilan ang kuan-kuan ba kulba biasa pero ah mangayo lang kita sa mga bilhin magtinabang ay lang tag pangayo nga ang ato ontang nindot makapadayon man kita bisag mag-uwan pero mas mabulukon og ma kahuluganon kon way uwan gihatag sa Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen praise the Lord og di sa nila ihatag ato lang yapong dawaton nga ma paubsanon sama sad sa atong pagdawat no sa namalit sa atong slats og mahurot praise the Lord og di mahurot dawaton nga ma paubsanon so ang atong holy pads ang deadline ani karong November 7 na apay 51,053 slots nga available tag 100 pesos per slot ang ato sang MMEG para sa tong pista karon ning deadline karong Sabado or sa Domingo baka ilahos na to sa Domingo kung di mahurot ika Sabado na analay 7,180 ka slots tag 100 pesos per slot gyapon niya padayon tang nag-challenge sa 30 slot challenge aning atong tag 100 pesos per slot as of yesterday na anatay 571 30 slot challenge niya nga to sang kuan DSAP nga tong investment slot nga tag 500,000 pesos per slot na apay 74 slots nga available. So kamong mahigugmaon sa simbahan nga maka-afford niini hangyoon ta mo sa pagtabang. Gitawag ni investment pero dili ni siya kanang negosyo. Usa lang ni siya kapaagi aron mabayra na to ang atong yuta niya makatukod ta sa kolumbari nga mo yatong gipangandoy nga dako na tong fundraising nga maka-address daghang mga projects o mga kalihukan sa simbahan o sa ato dining local government nga atong matabangan pinaagi ni ini. Muna'y atong pangandoy pero ang Ginoo na'y mupalampos ni ining tanan ang ato dinhi effort, gugma, pagtuo o pagservisyo. Manindog na tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, inahan nga walay sa'yo.